Consolacion Police Station nahimong Pink Orchid Awardee sa Department of Health. Kininunot sa hugot nilang pagpatuman sa no smoking sa ilang police station. Atong sayran ang good practices nga gipatuman sa kapulisan nga bag-o ra usab nga nakadawat ug pasidungog isip top 3 best municipal police station lukop nasud. Si Chona Carion sa iyang RTV Presents. People are watching us if we could be consistent in our regulations. So, now that you see, unsa di ay ka nga mahimo day tang good example kung dili ta mag-smoke, i-continue na lang ninyo inyong kuanduhan, inyo ang pagundang. Dili lang ang pagpatuman sa kahapsay ug kalinaw ang gitutukan sa kapulisan. Lakip sa ilang gitutukan ang kaimportante sa maayong panglawas aron usab makahatag og maayong serbisyo sa katawhan ug magsilbi silang modelo sa uban nga mutuman ug magpatuman sa balaod. Sa pagbisita nimo sa Consolacion Police Station, dakong signage ang musugat nga nagdili sa pagpanigarilyo sa sulod o palibot sa police station, mapulis ka man o sibilyan. If nakay masakpan, what will happen? We will file charges kaysa among regulations, di ba? Investigation 2006-002. You are not allowed, it is illegal for you to smoke within the vicinity when you are on duty. Let's say, for example, to a bit patroller ka, gas-smoke ka diyan, that's illegal. Sukad nga milingkod isip hepe sa Consolacion Police Station, si Chief Inspector Gerard A. Spilare, iyang gipatuman ang kamanduan ni Presidente Rodrigo Duterte nga nagban sa pagpanigarilyo sa mga publikong lugar. Iya kining gipatuman sa 36 niya ka mga sakop, lakip na ang duha ka mga non-uniform personnel. Ang pinaka-common yun nga vice sa police ka namang smoke. Not only it is a health hazard, bati sa siya tanahon nga manigarilyo ang especially naka-uniform. So, in our own way diri sa Consolacion, we talked about it, ang staff, then we issued a directive nga. Let's start by prohibiting everyone, not only police officers, civilians also, nga mungare. Sa iyang mga sakop, napo kanila ang gihulagway nga chain smokers. Usa na si PO1 Kirby Alinsog na destino sa mobile patrol ug usa ka registered nurse. Mato ni Alinsog nga lisod gyud sa una ang pag-undang sa maong bisyo. Apan uban sa iyang determinasyon, nakaundang gyud siya hapit na usa ka tuig ang nakalabay. Dili balisod ko stop. Dili man ma'am, kuha lang kog mga diversion aron makuha nimo ang imong kuha mo bagay kanang mga kuha sa smoking. Kaog candy, mga fresh fruits. Karon siya na ang gihimong instrumento sa hepe nga tigmaymay sa uban nilang mga sakop nga chain smokers ug tigpasabot sa daotang epekto niini sa kalawasan. Ang cancer unknown cause man ma'am, pero ang number 1 risk factor ma'am sa ang smoking gid ma'am. Mag-smoke man ka nga nurse man ka. Kabaw man ka sa effects sa yes sir. So siya mo naguna, siya po mag-lecture sa mga kauban niya kadaot. So eventually nakakita mi og tawo nga authority katuuhan. Samtang si PO2 Jose Ortega nga makahurot kaniadtong usa ka kaha nga sigarilyo matag adlaw, karon duha ka stick na lang. Apan didto na lang siya manigarilyo sa ilang panimay. Hinay-hinay ma'am. Kay lisod siya pero mondang yun para sa ato po ng benefits po sa atong health ba. Ang Consolacion Police Station usa ka Pink Orchid Awardee sa Department of Health. Buot pasabot nga nakuha nila ang total score nga 8191%. Base kini sa criteria sa DOH sa pagpatuman sa 100% tobacco-free environment ug sa World Health Organization Empower Framework niadtong miaging buwan. Tinguha ni Pilare nga sa sunod tuig mahimo na silang Red Orchid Awardee o 100% nga tobacco-free ang Consolacion Police Station. It can be achieved kay ang mga personnel nga smokers nakasabot naman sila sa need. Lisod man ang pagpatuman niini apan kun lig-on adunay disiplina ang matag usa ug magkanunayon, posible kining makabot. Bonus na lang nga nahimo silang Best Municipal Station sa Police Regional Office 7 ug nahimong Top 3 Best Municipal Station lukop nasod. Ang happy usab nahimong Best Junior Police Commissioned Officer.
Ang gibuhat sa kapulisan sa Konsolasyon magsilbi untang sumbanan sa uban. Ako si Chona Carion o kini ang akong short, Dokyo.